probinsya sa Siquijor, giplukamar na usab ang mga mananaog sa Commission on Elections. Gihimo ang proklamasyon sa mga mananaog karong adlaw human sa gipahigayong canvassing. Una niini na balda ang pagtransmit sa election returns tungod sa problema sa signal. Human makanvas ang ERs, midaog si re-elected Lone District Congressman Zaldi Villa. Re-elected usab pagka-gobernador ang iyang anak nga si Jake Vincent Villa. Ug napili pagka-vice-gobernador si Attorney Dindo Tumala nga kasamtangang board member sa ikaduhang distrito sa Lalawigan. Ang Siquijor adunay 81,404 ka mga botante ug base sa COMELEC record anaa sa 63,859 ang libutar. Again, salamat yun sa pagtabang o suporta all the way into sa elections. And thank you for believing in me. Thank you. Of course, continue na ang servisyo diri sa Tuang Isla.